Lilipad tayo, Sarge, sa buong mundo. Pana, wana, nisulta na. Muna, suyo pa. Buknoy! Yes! Sarge, pasiklabi dami kung tinuod ka nga isog. Karon ninyo makita kung unsa ko kaisog. Ay, shot, pre! Shot! Ah. Sarge, di ka kamapasan sa mga asawa dre? Pre, kabalo ka pre. Ako nga asawa pre, under kina nako. Sarge, balita na ko, Sarge. Ginakulata na daw ko sa mga asawa. Sarge, di man daw tinuod nga ikaw pinakagahi dre. Kamo ba? Wag yun mo kere sa kuha dre. Nga tanan tao diri sa tong lugar, mahadlok sa kuha. Inuon, Sarge, sundalom ka. Unya rangguhan pa jud ka. Dapat yun, Sarge, nakahadlukan ka. Di jud ta mo surrender. Ay, sana ko pre. Nga nang mo surrender mako? Padi man ko adik-adik. Sorry, Sarge. Abi mo gud na ko apel ka sa mong grupo. Ay! Ay, kung damay-damay ah. Ay, kamo rin manuyupay. Sarge, apil pud pa sa Sarge. Muram tag di astig ana. Shot! Para hiniguman, suyop! Ay, ingnan na mo. Nga dili ko ng siyop-suyop. Gahian ninyo, oy. Sarge, ang amo lang Sarge, di ka maunsa og gapason ka sa mga asawa. Lilipad tayo, Sarge, sa buong mundo. Pana, wana, nisulta na. Muna, suyo pa. Babe! Babe! Asa naman puning tawhanaan ni oy? Naglaag-laag na po to siyang barkada ba? Litsi ning tawhanaan ni. Bantay lagi nag-inom-inom ni. Buknoy! Yes! Nag-inom-inom na pug ka? Dili ni inom dam, suyop na. Sarge, piti na kayo ko. Piti yung kang buhanga ka, nagsuyop-suyop na day ka? Isa niyo nagsuyop-suyop ko. Ha? Sarge, ay pahalata dra, mapusilan ka. Suwang ni mo nilihok na. Uy, babe! Wa mi nagsuyop! Ay kog sigasigahi ani mong mata ha? Pabutan ti karon. Sarge, daan pa me, na under gud ka. Karon ninyo makita kung unsa ko nga gahi pagkasundalo. Gahi gyud ay ka ha? Come on, baby! Come on! Sarge, pasiklabi dami kung tinuod ka nga isog. Karon ninyo makita kung unsa ko kaisog. Unsa ka kaisog? Tubag! Sarge, yung lihok, Sarge. Mabutan ka ron. Actually, sundalo man jud ko na ako respeto sa tong asawa. Kini nga problema, pwede man na nato na may istorya. Sakto gyud ka kay Sarge, kay lalaki gyud ay ka. Mas nilabaw jud ay mong pagkasundalo, Sarge. Kay nirespeto man kasi mong asawa. Dapat lang gyud kay og di ko nimo respetoon, bungkag gyud ang ulo nimo. Pre, murag gihagit jud ko ba? Kadlita na yon. Kadlit day ha. Sarge! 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 Okay na ka! Yawa, gitinuod jud ay. Pre! Balik pa ito ni pre! Kaya mga nagkapiki ito ta! Ay dam, si Sarge may nagsuyop-suyop dam, di man ni adik. Dili adik sa imong naong, tanawan imong mata, perti ng hubaga. Agay! Pitok-pitok lang ng agi nimo. Pre, pre, okay na ka pre. Yawa ka pre, mandamay man ka. Ikaw diha, kay murag ikaw man ang lala. Am! Tarong biya ko ha! Wa biya ko'y bisyo! Di ko adik! Aw, mao ba? Mao jud dam! Sige, basin ako! Sige, pag-uban mong tulo. Maninood mong kamandam, oy! Mauna, pag-adik-adik pa.